Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagkasinulayan, kini ang atong pamalandungan karon. Pagkasinulayan. Naa ka ba taliwa sa pagsulay? Ang mga pagsulay magasukod sa imong nahibaluan. Hangtod nga masulayan ka diha panimo mahibaluan kung unsa ka tinuod ang imong nakatunan. Ang mga pagsulay maoy mga kahigayunan nga mapamatud-an ka diha sa imong pagkahamtong ug madiskubre ang imong katakos. Hinumdumi kini. Makasinati kag pagsulay matag ang sa imong pagtubo. Ikaduha, ang imong tumong sa matag pagsulay mao ang paglampos. Kay kun dili muagi ka niini pag-usab hangtod nga mapasar nimo kini. Ikatulo, ang pagsulay kanunay muabot sa dili pa ang promosyon. Magaandam kini kanimo alang sa umaabot. Kung manlimbong ka o mangupya ka sa tubag sa uban, mulampos ka. Apan kini temporaryo lang. Kaysa kapulihay, madayagraman ang tinuod. Ikaupat, ang pag-uswag uban sa tabang sa Dios mas labi pang bintaha kaysa pag-uswag nga kinaugalingon. Busa, ayaw pagdalit-dali. O ayaw pag-una sa Dios. Huwata siya og tuguti nga siya ang mag-aable sa putahan alang kanimo. Ikalima, ang produkto dili magmapuslanon hangtod nga kini moagi sa daghang pagsulay. Kini ang gisulti sa Dios kanimo karon. Di ko ikalipay nga moagi ka sa pagsulay. Apan kini lang ang paagi nga mapamatud-an nga andam ka na kung unsa ang anaa sa unahan. Sa di ko pa ikaw gamiton, sa mas dako pa nga kagamitan, kinahanglan kang masulayan una. Tanawon ta ang mga butang nga gamiton sa Dios sa pagsulay kanato. Dunay daghan, apan tulo lang kapag sulay ang akong hisgutan kaninyo karon. Tulo. Una, ang pagsulay diha sa gagmayng mga butang. Ang pagsulay mo abot sa dihang pabuhaton kita sa gagmayng mga butang nga ubos kaayo kaysa atong katakos ug naandang buluhaton. Dili lang kaysa dagko apan bisan sa gagmay. Mo pamatuod kini sa atong pagpanugyan o sa atong pagkaandam sa mas dagko pang mga responsibilidad sa unahan. Si Jesus maingon, ang tao nga kasaligan sa gagmay nga mga butang, kasaligan usab sa dagkong mga butang. Lucas 16:10, ang pulong sa Dios. Ikaduha, ang pagsulay sa motibo. Kining mga pagsulay, muabot ka nato sa magabuhat kita sa mga maayo o gustong mga butang. Apan dili diha sa makaturunganong mga motibo. Maayo o gusto nga muampo ta, di ba? Maayo nga butang ang pag-ampo. Apan si Jesus nagpasidaan sa Mateo 6:5, ang pulong sa Dios. Kung mag-ampo kamo, ayaw ninyo sunduga ang gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto nila mag-ampo nga nagatindog diha sa mga sinaguga o sa mga kanto sa kadalanan. Aron makita sa mga tao nga sila Dios nun. Usahay malimbungan kita sa kaugalingon tang tinguha. Mao nga atong kinahanglan ang salamin sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Sa mutindog kita sa tubangan sa hukmanan sa Dios, ang pangutana dili lang kay unsa ang imong nabuhat. Apan usab ang pangutana nganong imo mang gibuhat. Ikatulo,
ang pagsulay sa pagkapiniyalan. Ang pagsulay sa pagkapiniyalan. Si Jesus mingon, hatag kay ikaw paghatagan, Lucas 6:38. Ang pagkamanggihatagon sa kanunay, makapahigawas kanimo gikan sa kaulipnan sa naangkon mong kabtangan. Kung pugngan nimo kini tungod sa kahadlok ug kadalo, nalimitahan mo ang igahatag sa Dios kanimo. Nagtinguha ka ba sa makanunayon nga ang bulog sa mga panalangin sa Dios mag-aabot kanimo? Kinahanglan kang mahimong suba sa katubigan, dili tubig sa punduhanan. Ang tubig sa punduhanan walay lutsanan ug mawad-an sa kalabas niini sa kadugayan. Si Solomon maingon, ang mga mahinatagon misamot hinuon pag-uswag, apan ang mga hakog misamot hinuon og kakabos. Panutihon o Proverbio 11:24, ang pulong sa Dios. Dili tuyo sa Dios nga mahimutang tubig punduhanan. Tinguha niyang mahimutang mga kasubaan nga magadala sa bulog sa katubigan ngadto sa mga katawhan. Ang nagahatag ng malipayon, dili kamo kulangon. Ikaduhang Korinto 9:7-8, ang nagapugas o ginaghan, magaani o ginaghan. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat niini nga pamalandong karon. Tabangi kami aron nga uban sa imong gahom ug tabang, magmadaugon kami diha sa tanang mga pagsulay nga magaabot kanamo. Aron nga mahimo kaming imong magalamiton diha sa imong makamot, sa pagdala kanimo sa dungog ug himaya, sa pagbayaw sa bililhon mo nga ngalan. Salamat sa imong tabang, o Dios, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayod karon ug sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika, ug Miyerkules diha sa Pinas ug sa ubang dapit, pag-ayo-ayo.